Guys, giabtan ko kagutom sumukaon sa ko diri sa Imas TV no? Imas Chicken House. Kami kila mga pagkaon diri. Mo magmahay. Ano ta? Chicken manok. Ay kung ano, chicken manok. Enggak tuh dong. Nggak TikTok. Guys, mga unang tag guys, magkinamotor ako. Uy, shout out po ni Ate Maya Maya, giningaw dyan ko niya makalingaw dito iyang ay mo adto man sa kuan diyan. Gutom mo tanaw niya ay. Hindi. Gutom mo tanaw niya. Gawat-awat na lang kumukbang. Shout out ni Sir Benson Palvin dila sa Cavite. Hi sir. Good morning. Dayon niya. Mga dungog family dila sa Davao City. Hi. Good morning dila. Isa pa magpa-shout out. Na murag mangurot na ako ni ba? Ako na lang ni mukbang. Ay, giningaw ko sa laag kong Tagdabaw. Uy, shout out ko ni Sir Timer. Hi Sir Timer. Nag-guest me ganina sa live. Dexter, hi Dex. Good morning Dex. Wala sa Agusan Hill Store. Hi. Dexter niya. Ni Nicole ko. Wala. Shout out kay Nicole ko. Wala sa kuan. Sa Balingwan, Misamis, Oriental, bibukay sila Ate Maya Maya. Namistap guys. Namistap sila din kami ni una na niguli. Dayon si Sir Philip Phil Gets the Explorer is pagkaugma is biyahe siya paingon sa Bacolod. Sir, akong pasalubong sir ha.
Kay Pot. Hi Pot, I love you. Muli na po Pot. Apa? Sapit na mong final exam guard. So, nagpasad ni Dexter, ni Frankie. Isa pa. Nga ako sa Imas Chicken House karon ha. Kung gusto mo ganahan, ali aniha mo. Nga may kailangan lechon manok. Gutom ko at actually galuto usod anak kong mama. Ano sa pagkaon? Ngayon ko nga, gusto kumahan. Dahil lang kumakaon na. Kapay at Sara. Try na po ilang at Sara kay Lamig pa. Magkuha na siya pang himagas. Ang ganahan ako sa Imas, ang ilahang at Sara o lechon manok. May kinsa galuto ani ma'am? Taga-asa. May siya muluto ay ganahan kay ko kanya. Kinsira. Kanang mga unni kay kani akong banatan maaya. Guys, salamat kayo ha. Then road to 14,000 subscribers na tayo, and then sa ang TikTok is road to 300,000 followers. Guys, maraming salamat, and 11.5 million views. Oh my God. Thank you sa mga nakulab na ko ni Ate Maya Meya. God bless. Asaka ni Nicole ko. Maraming salamat. God bless. Thank you.